Mudslide na sinati sa sitio Langoyon, Barangay Manipis, Dakbayan sa Talisay. Ang maong daan pasiradaan una gikan sa masakyanan. Ang report ni Femery Dumamo. Kini ang kuha sa usa ka netizen sa iyo ganihang buntag. Diin makita kining pipila ka mga motorista nga niumog sa lapukon nga daan sa sitio Langoyon. Ilang paghulagway nga halos abot tuhod ang maong lapok ug risgo kini alang sa mga motorista. Ang mudslide na sinati sugod gabi tungod sa kanunay nga pag-uwan. Ganihang udto gisusi sa mga tinugyanan sa DPWH 2nd Engineering District ug City Toda ang lugar. Ilang na desisyonan nga sirad-an gyud ang daan gikan sa mga motorista ug ipahunong una ang trabaho sa kadlawon kun magsigi pa ang pag-ulan. Katong gialod sa tubig, mao to siya yung mga yuta nga kinagkab nga gikan sa ibabaw sa bensing nga gitagak paingon din sa ubos na wa malahos pagtatagak. Mao to sila nagamilit sa kilid sa makilid. Mao to nga pagkusog sa uwan, gialod to siya sa tubig hangtod nga ni dahilos paingon dito sa ubos. Ug kay padayong na sinati ang pag-ulan karon, hangyo nila sa mga motorista ang di na lang mulugos pag-agis sa dapit. Butangan nila og barrier ang entrada aron wa nay makaagi pa. Ang amo na sa nakita ganina, nawa na to ang katong mga yuta nga namilit. Ang nakita na sa namo, nang gimo na sa ang katong mga bato-bato na nasa kilid, namilit pa. Oh, mo'y kuyaw. Nang gimaw. So, mo na siya kuyaw. Uba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.